Bisan pa man sa pahibaw sa management sa First Glory Philippines nga mamahimo na maka-duty ug balik ang mga kawani kung magkasumiter sila sa ilang medical certificate o barangay certification. Ang mga kawani midangop yapon sa Lapu-Lapu City Hall. Si Luan Mirondina sa report. Inay mo sumiter sa ilang mga medical certificate o barangay certification, midangop sa City Hall, kining grupo sa mga kawani sa First Glory Philippines, nga wa na makatrabaho sukad niadtong Marso 27. Gipakita ni Maria Lordisita Galvez ang iyang barangay certification of clearance nga magmatuod nga wa siya matakbuyi sa COVID-19 ug nasumiter na niya kini sa ilang kumpanya niadto pang Agosto 6 apan wa gihapon siya tuguting makatrabaho. Ang rason sa nurse nga wait lang mo ma'am kay Sir Anson ra ang magdesisyon ninyo. Nya hantod ron ma'am ug wala mi molihok ani, wala gyud na sila mo pagawasad sa ilang memo nga magpaso sad mi ani kay para back to work na ekonomi. Gidasunan usab kini ni Romeo Anunciado kinsa may pakita usab sa iyang reseta human mapaubos sa check-up sa ilang company doctor. Mao ni ang gikuan ni Dr. Fernandez sa mga doktor ba nga kami kanang sakto among dugo nga di mi ka-decide sila ang magbuot ang management. Niingon sinigad ang doktor maoy makadesisyon og kanus amo mo balik og trabaho gihapak ni Anson ang lamisa. No, Michael, the government, not the doctor. Wa na mi kaybaw unsa mo buhat mo nagsigig tudtod in front of me gatudturay mo. Unsa man amon mahimo? Unya karon abi kay ni dangopi sa GME7 ni action dayon mo natarantar mo. Apan sa official statement sa HR Department sa First Glory Philippines, gipasabot ni ini nga gikinahanglang masumiter sa naasoy mga kawani ang barangay certificate o doctor certificate karong adlaw hangtod ugma Setyembre 15 aron sila ma-assess sa company doctor ug maisyuhan sila og certification nga sila fit to work na. Kung anaa na sila ni ini, mamahimo na silang maka-duty sa September 16. Gidugang sa taga-HR nga buot lang nilang masiguro ang panglawas sa mga kawani nilang nagtrabaho ilabi na atol ni ining pandemya. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.